Sa yun itong 1930s, diha nga nauna-unaan ni kanhi House Representative Member Carlos P. Garcia nga may panginahanglan sa kapuy-an sa mga opisyal sa Bohol nga walay balay sa tagbilaran. Lisod alang sa mga politiko sama kaniya nga mukanaog sa tagbilaran ug human sa trabaho sa kalungsuran magulian. Mao nga samtang nahimong congressman si Garcia niadtong 1926, nahuna-hunaan nini nga magpatukod og kapuy-an dinis tagbilaran. Ang puloy-anan na pabarog og nahimong sakanan sa mga dili taga-tagbilaran. Hangtod nga niadtong 1932 dihang napili nga gobernador si Garcia, ang mansyon nahimong opisyal nga residensya. May kwarto alang sa mga unang pamilya ug may kwarto alang sa mga katabang nga gitagana. May kananan ug may kaugalingong kusina. Apan sa panahon sa mga Hapon, gihimong puy-anan sa mga opisyal sa Japanese Army, samtang si Garcia nag-organisa sa mga gerilya. 1953 dihang nahimo si Garcia nga vice-presidente ug ang mga napili nga gobernador sa Bohol may mga balay nga duol sa tagbilaran, mao nga ang Governor's Mansion nahikalimtan. Gipailawom sa renovation ni kanhi Gobernador Lino Chato, ang mansion usab nahimong People's Mansion humad sa EDSA Revolution. Niadtong linog sa 2013, dihang ang Kapitolyo nagunob, ang gobernador mipili nga sa mag-opisina sa mansyon. Karon ang karaan nga mansyon gipuy-an na sa mga buhatan sa kagamhanan nga walay kapasilungan, bugnaw, hamugaway ug puno sa kasaysayan. 7 na lang katuig ang opisyal nga puloy-anan sa gobernador sa Bohol, mag-usa ka gatos katuig na. Kung sa mga tao pa, may 100,000 ka na. Apan kini nga kanhi puy-anan alang sa mga gobernador o walay balay sa tagbilaran, wala pa'y kasiguruhan kung mapiskan bas kaayuhan. Gikan sa Governor's Mansion sa Tagbilaran alang sa Maayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.